Welcome to Barangay San Martin! I am Christine Umandak Duran. And I am Keith Brian Factura. Come and join as we discover the beauty of our barangay. Barangay San Martin! With the team, Hanagiusa. Halina mo, oy! Before natutuyo ko ng Barangay San Martin, kailangan nato ma-follow sa safety protocols. Number 1, ang pag-ampo sa Ginoo. Lord! Ug ang ikaduwa, ang paggamit sa alcohol. O ang ikatulo, ang paggamit sa face mask. O ang ikaapat, ang paggamit sa face shield. Halina mo, oy! O ipakita na mo ang panaghiusa sa among Barangay San Martin. Tana! Hi mga community! Manglibot kami sa Barangay San Martin karon. Tana! Ug aniya kita karon sa Barangay San Martin kay nakita namo ang mga katawhan dani sa Barangay San Martin nga nagkahiusa. O karon nagtuyok kami sa Barangay San Martin o nakita namo ang mga katawhan sa Barangay San Martin nga nagkahiusa sila. Halina mo, oy! Hi auntie. Hello. Nakuli gamay lang nga pangutana. Sa man ka na? Ganong grabe kay inyong mga panaghiusa dani karon. Mao ginakam ang among puron. Nagid kami karon sa panagiusa. Dili lang karon, kundi everyday good ang panagiusa. Salamat kayo, auntie. Kay nakita ginaingon karon na tugkaran ko, limpyuhan ko. Tugkaran ko, pagapahan ko. Dani sa Barangay San Martin. Grabe no. Tapos lang kita itong pagbaklay-baklay. Nakita gid nako ang mga panaghiusa dani sa Barangay San Martin sa mga katawhan. Grabe jud kay mga effort sa mga katawhan dani sa Barangay San Martin. Ang pagtinabang ha, dili mawala yun. Ug ang panaghiusa. Hala, gabi na. Dani sa Barangay San Martin, naa kami gitawag nga curfew hours. Nga nagapamatuod nga ang mga katawan dani sa Barangay San Martin nga nagkahiusa. Huwag kabalo ba mo? Nga ang oras sa curfew hours, alas 8 sa gabi o alas 5 sa buntag. Pusa, mangubahan kami karon aron makita namang katawhan sa Barangay San Martin nga nagkahiusa. Halina mo, oy! So panaog na mi guys. So ato aga yung nakita ang panaghiusa dani sa Barangay San Martin. Lagi no, kay masing isa wala gyud napabadlong diri sa atong barangay. Kay gisunod gud sila sa atong curfew hours. Sa Municipality of Villanueva, nakamugna sila og baylo basura. Nagipanguluhan ni Mayor Jenny Rosalie Oy Mendez. Ug dani sa Barangay San Martin, nakamugna kami og baylo basura. Gipanguluhan ni Kapitan Agustin D. Sabio ug kauban niya ang mga kagawad. Og ang iski chairman nga si Nobel James Paurom. Alina mo, oy! So aniya kita karon kauban ang committee sa Solid Waste Management nga mao si Kagawad Carmelita Valcorsa. Hay gawad, maing hapon. Unsa man imong masulti sa baylo basura?
Ameng hapon usab. Ang atong ikaistorya, party niining atong Baylo Basura. Nagpasalamat ako sa atong pinalanggang mayor, Mayor Jenny Rosalioy, tungod kay kini nga programa iyang namugna nga nakahatag kini kanato og maayo nga kaimtang dinhi sa atong barangay, nakahatag kini kalimpyo, gumikan kay ang atong mga basura, gipang segregate naman kini siya. Dinhi sa atong barangay San Martin, uban sa among barangay Kapitan Agustin Sabio, ug sa mga kagawad, labi na sad sa among HK chairman ug sa mga kagawad. Kami naghahiusa gayud sa programa sa among pinalanggang mayor Jenny Rosalioy sa Baylo Basura, kay kung wala sila, wala sad kami magkahiusa. Busa kita barangay San Martin sa tanan purok, magkahiusa kita dadaan na dinhi sa atong Baylo Basura ang inyong mga basura sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Dagang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Ug karon kauban natong atong pinalangga og pinakaaktibong SK chairman nga mao si Nobel James Paurom. Og iski chairman, unsa gid inyo ang sekreto nganong grabe ang panaghiusa sa atong barangay? Dili man gyud siya sekreto, no? Pero ang ato mga kabatan-unan diri sa atong barangay, gatabang man gyud siya permi sa barangay ang atong mga kabatan-unan. Then ang barangay pod, kami sa barangay, gatabang pod permi matag adlaw kung naay mga kinahanglan ng mga batan-on diri sa ato, permi may gyud busa istorya na ako nga naagoy pa naghiusa. There you have it, ladies and gentlemen. Grabe gyud no, grabe gyud ang panaghiusa diri sa among barangay San Martin. Dagang salamat SK chairman. Halin na mo oy. Ug aniya kita karon sa barangay San Martin. Og ang atong interviewon ng amahan sa atong barangay nga mao si Kapitan Agustin Sabio. Halina mo oy. May buntag ka. May buntag ka. Nalang ta mi gamay nga mga pangutana kap. Og unsa ang imong sekreto kap ngano nagkahiusa gyud ang mga katawhan diri sa atong barangay? Maski giabot na ning pandemya karon kap. Nagpabiling gyapon ang mga katawhan nga nagkahiusa diri sa atong barangay San Martin. Sa tanan, bahin sa atong panaghiusa, nakita gayud nako nga ang atong pagpadagan sa atong barangay, nakita nako nga ang atong mga community dinhi gusto sila motabang. So mao kana nga ako naning kamot sab ko isip ang kapitan, gidala nako tanan gikas kabatan-unan atong mga edad-edaran ug ang og nakita nga nagkayusa, miuyon sila diha sa atong pagdumala tungod kay wala kita gipili nga nang bulok sa politika, kung dili usa ra gyud ka sistema ang atong gipatuman dinhi sa barangay, mao ang panaghiusa pag pinabangay. So nagpasalamat kami kanunay nga ang labi na sa labaw mga gahom nga itagaan kami kay gayunan niini nga makapadayon diya sa pag-alagad, pagserbisyo, sa pagsuporta labi na diya sa atong panaghiusa ang dalan sa kalambuan. Mo kana ang among gi-maintain dinhi sa anang Barangay Council San Martin nga kanang maayo ang pagpadagan kanunay, maayo ang relasyon sa matag constituents nga ania dinhi sa Barangay San Martin. So ayan na mga ka-unity, naumano din sa among pagtuyok-tuyok ini sa barangay San Martin. So sa among pagtuyok no, nakita gid namo ang katawhan sa barangay San Martin nga nagtinabangay o nagkahiusa gid silang tanan. Atong pasalamatan si Congresswoman Juliet Tioy, Daghang salamat Attorney Julio Tioy, ug daghang salamat Mayor Jenny Rosalioy Mintes. Og labi sa tanan atong pasalamatan ang amahan sa atong barangay nga mao si Kapitan Agustin D. Sabio. ug kauban niyang mga kagawad, ug labi na sa tanan si SK Chairman Nobel James Paurom, ug kauban niyang mga SK kagawad. Og dili nato kalimtan ang napagwapa sa atong turismo nga mao si Sir Joseph Espadilla. Daghang salamat sa naguban-uban ug nagtanaw sa among special coverage. with the team Panaghiusa! Sa makausap, ako di ay si Christine Umandak Duran. ug ako di ay si Kid Brian Pactura. Nga nagto Panaghiusa, dalan sa kalambuan.